Duha ka anggulo ang ginalantaw sa kapulisan nga hinungdan sa kamatayon sa sakop sa media nga si Orlando Dondon Dinoy sa Davao del Sur. Samtang gikondena sa media ang pagpusil patay sa biktima. Ani report ni Argil Relator. Unom kabala sa .45 nga pistula ang nitapos sa kinabuhi sa Newsline Philippines reporter nga si Orlando Dondon Dinoy. Human kini gipusil sulod sa iyang ginantahang apartment sa Mother Ignacia Village sa Barangay Poblasyon 1 sa Bansalan, Davao del Sur, alas 6 Sabado sa gabi. Sa inisyal na investigasyon sa kapulisan, nakadungog og sunod-sunod nga buto sa pusil ang silingan sa biktima ug nakita ang paggawa sa suspect gikan sa kwarto niini. Duna matud pay gikahinabi sa gates ang biktima dayon gipusil apan wala maigo. Midagan kini sulod sa iyang kwarto og didto gisundan sa suspect. Gilayong nisibat ang suspect sakay sa motorsiklo. Nawala sab ang usa ka cellphone ug giputol ang CCTV sa apartment sa biktima. Nagmugna na og Special Investigation Task Group ang kapulisan aron matutukan ang maong kaso. Sa ngayon po, wala pa tayong update kung ano po talaga ang motive, although tinitingnan po yung anggulo ng personal at yung kanyang dahil po sa kanyang trabaho. Samtang nagdagkot og kandila ang mga kaubanan sa media organization ni Dinoy agig pagkondena sa pagpumusil patay kaniya og nanawagan sila og hustisya. Before sa newsroom, sa Newsline, we've been so fair. Nag-backtrack mi dayon unsay nahitabo unsang stories na latest. So far, even katong investigators, klaro man sa ila nga kung sa among newsroom wala. So, niabot mi sa point na we need to backtrack, no? Asa siya dati. Unsa ang work niya dati. Kaya basi dito nagsugod ang tanan. Gikondena sab sa kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas Davao Chapter ang maong hitabo. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.